Patay nga usa ka 14 anyos nga babae human mapaakan og banakon sa usa ka sapa sa Maitom, Sarangani. Ang biktima giluwas matud pa ang iyang tulo ka mga batang ig-agaw nga mao daw ang unang mapaakan sa maong bitin. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakasumbong pa sa kabanay ang 14 anyos nga batang babae human mapaakan og banakon diyang nakauli pa gikan sa usa ka sapa sa barangay Batian, Maitom, Sarangani Lunes sa udto. Sa likod nga bahin niini makita ang paak sa maong lala nga bitin. Gumikan niini gilayong gidala sa kabanay ang maong biktima sa ospital apan gideklara na kining dead on arrival. Saysay sa uyuan, maligo unta ang biktima kauban ang tulo niini nga mga gamay nga ig-agaw sa usa ka sapa sa maong lugar. Pag-abot nila sa sapa, kalit matud pa mitungha ang usa ka banakon. Diyang paakon daw unta ang mga ig-agaw niini. Abtik niining gipanggakos ang mga bata ug ang iyang likod ang napaakan hangtod nga nakauli pa siya sa balay. Pagdating dito sa bahay namin, ito ang nangyari, kuya, sabi niya. Ito, kinagat niya ako ng ahas. Sana yung tatlo na bata, sana, sabi niya. Nagpaabot na og ginabang ang LGU ngadto sa kabanay sa biktima. Pahimangno sa otoridad nga bantayan ang mga menor de edad nga bata aron malikay sa susamang panghitabo. Kung ugaling dunay insidente sa snake bite, paspas kining idangop sa ospital aron matabang. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.